halad alang sa Santos nga Misa. Dawata o balaang Trinidad kini sakripisyo nga sa usa ka higayon gituman sa langit ng pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Hesukristo, pari ug halad, nga unta ako usab mamahimong tibuok nga halad alang sa imong kahimayaan ug sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Hesukristo uban ni Hesukristo, diha ni Hesukristo. Katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan ug pagpasalamat sa imong kaayo nga walay kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan ug ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Ang tema: ang pulong na himong tao ug miban kanato. Malipayong Pasko sa tanan, mga igsuon, kung atong napamalandungan ang atong mga pagbasa karong adlaw, dayag kini nga nagsaysay nga ang pulong na himong tao ug miuban kanato. Ang pagkatao ni Kristo nagpamatuod sa iyang pagsinati sa kinabuhi, nga susama nato gawas lamang sa sala. Siya nakig-uban kanato sa kalipay ug kasakit. Ang pagkatao ni Kristo sama kanato nagtudlo sa matuod nga gugma ug mamahimo lamang kini kung andam kitang mudawat sa mga kasakitan. Muhatag kita bisan og dili na kini mobalik. Magpakabana kita bisan og dili kita sigurado sa mamahimong sangputanan. Muhatag kita sa atong gugma bisan lisod ug sakit sa atong kasing-kasing, kay kini lamang paagiha kita magmatngon nga si Kristo maayo ug matuod gayud diha sa iyang pulong ug mga buhat. Ang mangulo sa Santos nga Misa mao si Reverendo Padre Richie J. Gamaya, inabagan sa pag-awit sa Pauline's Friends. Panindog kamong tanan. Harina Kristiyano, atong pagduhaon ug atong simbahon ang batang Diyos. Karon na tao ang atong Ginoo, hari atong simbahon, hari atong simbahon, hari atong simbahon ang Ginoo. Tagiya sa adlaw, Diyos way kinutuban, Jesus sa pasulan ay kitog na. Karon na tao ang atong Ginoo, hari atong simbahon, hari atong simbahon, hari atong simbahon ang Ginoo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon sa dakong kalipay sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo, ato karong dawaton ang atong pagkatawhanon, ang atong pagkamakasasala, umusalig ta sa Dios nga may uban kanato, siya nga puno sa kaluoy, ug atong dawaton ang iyang dakong pasaylo ug gugma. Kitang tanan nagakumpisala sa Dios, makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas sa pagdakuyamot sa unang-una sa pulong sa buhat, ug sa wala pabuhat sa aming buhaton,
kaya akong sala, akong sala, akong sala. Busa na ngamuyo ako kan Santa Maria, kanunay Virgen, sa tanang mga anghel, mga lastos, o kaninyang mga isuon, aron ninyong iangko sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Sa Diyos dito sa langit, kadais sayang mga tao, dili sa yuta. Ginoong Diyos ang itong hari, Diyos ang mahal makagagawang sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, gawatan ang pangamo. Sa Diyos dito sa langit, ikaw naman ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, o Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na mahal. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Mag-ampo kita. O Diyos, imong gimugna sa paaging katingalahan ang kadungganan sa tao, ug kini imong gibag-o sa labaw pang paagi. Itugot nga kami
makaambit sa pagka-Dios ni Kristo nga miambit sa among pagkatawo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoo nga Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang unang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaias, uluhan 52, tudling 7 ngadto sa 10. Pagkatahom sa mga tiil ni adtong milatas sa kabukiran, aron pagwali sa maayong balita, pagmantala sa pakigdait, pagdalag kalipay, ug pagsangyaw sa kaluwasan, ug miingon sa Sion. Naghari ang imong Dios, naninggit ang inyong mga magbalantay, nagdungan sila pag-awit sa kalipay, kay nakita gayud nila ang pagbalik sa Ginoo ngadto sa Sion. Pag-awit kamong tanan, kamong mga nagunub nga mga dapit sa Jerusalem, kay gilipay na sa Ginoo ang imong katawhan, gitubos na niya ang Jerusalem. Gipakita sa Ginoo ang iyang balaang gahom at tubangan sa kanasuran, ug ang tibuok kalibutan nakakita sa kaluwasan nga gikan sa atong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Diyos. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Diyos. Awiti ang Ginoo bagong awit, kay naghimo siya katingalahan nga mga buhay. Ang iyang tuong kamot nakakaput ug kadaugan alang kaniyas, ang iyang balaan nga bukton. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Diyos. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa atubangan sa kanasuran iyang ipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug iyang kamatinud-anon, alang sa balay sa Israel. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Diyos. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa akong Diyos. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, awit nga pagdaig. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Diyos. Awiting pagdaig ang Ginoo diha sa alpa, ug sa mananoy nga awit, diha sa trumpeta ug sa tingog sa budyong pag-awit kamo, nga malipayon at tubangan sa hari ang Ginoo. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Diyos.
Ang ikaduhang pagbasa. Ang pagbasa sa sinugdanan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo, Uluhan 1, Tudling 1, ngadto sa 6. Sa karaang panahon, misulti ang Dios ngadto sa atong mga katigulangan. Pinaagi sa mga propeta, sa makadaghan o sa makalain-laing mga paagi. Apan niining katapusang mga adlaw, misulti siya kanato, pinaagi sa iyang anak. Pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang kalibutan, o gipili siya aron manag-iya sa himaya sa Dios, o diha gayud kaniya ang kinaiya sa Dios. Siya mao'y nagkupot sa tibuok kalibutan, pinaagi sa iyang gamhanang pulong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Mao kini ang adlaw, magiging sa Ginoo. Masaya kita o magmaya, magmaya. Mao kini ang adlaw, magiging sa Ginoo. Masaya kita o magmaya, magmaya. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaasab Ang kanimo. pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Mayaon ikaw, Ginoo. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Sukad pagayod sa sinugdan, ang pulong uban na sa Dios. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Kay gikan kaniya ang kinabuhi ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Ang kahayag nagdan-ag diha sa kangitngit ug wala makabuntog diini ang kangitngit. May tao nga ginganlag Juan nga gipadala sa Dios pagsaksi ngadto sa mga tao mahitungod sa kahayag aron tanan makadungog sa mensahe ug mutuo. Si Juan dili mao ang kahayag, apan mianhi siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Mao kini ang matuod nga kahayag nga moanhi na sa kalibutan ug mag-iwag sa tanang tao. Ang pulong dinhi na sa kalibutan, pinagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan. Apan ang kalibutan wala mo ila kaniya. Mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan, apan wala sila mudawat kaniya. Hinuon may midawat ug mituo kaniya. Busa sila gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Wala sila mahimong mga anak sa Dios sa paagi nga tawhanon. Wala sila mga tao nga mga anak sa tawhanong amahan, kay ang Dios mismo mauman ang ilang amahan. Ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato. Nakita namo ang iyang himaya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran. Kini ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Misaksi si Juan mahitungod kaniya og misinggit nga nagingon, siya ang akong gihisgutan sa pag-ingon ko, siya nga moabot sunod kanako, labaw kanako, kay diha naman siya sa wala pa ako matao. Gikan sa naghigapin niyang grasya, kitang tanan gihatagan niya sa walay puas nga panalangin. Ang balaod gihatag sa Dios pinaagi kang Moises. Apan ang grasya
ug ang kamatuoran niabot pinaagi kang Hesukristo. Wala pagawitaw nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak sa Dios nga pinangga kayo samahan, maoy nagpaila kaniya. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Malipayong Pasko kanatong tanan. Malipayong Pasko, Father. O advance sa Happy New Year kanatong tanan. Diayo sa ka monasteryo sa mga ermitanyo nga natingala sila labi na gyud ang ilang pangulo nga gitawag og abot nga usa ka adlaw wa na gyud siya kaagwanta ug may konsulta siya sa usa ka dako nga tawo nga inila nga may nampuon kaayo sa silingan ra pud nga monasteryo. Kay ngano sa sinugdan haskan daghana nila nga mga miyembro, pero kada usa kada adlaw do na may mugawas sa maong ermitanyo, maong lugar. Kining mga ermitanyo nagpuyo nga sila lamang. Unya natingala kining maong pangulo tungod kay nahadlok siya nga tingalig moabot ang panahon, tungod kay kada adlaw dunay mohawa kanila, basig nahadlok siya nga siya nalay mahibilin sa kaulihang adlaw. Mautong ni konsulta siya sa usa ka maalamon nga tawo usab. Unya gingnan siya sa maalamon nga tawo sa iyang tambag nga pag-uli ninyo didto sa imong katilingban, sanglit kay kaniadto gatos kapin man mo, karon 20 naman lang mo, tawaga ang mga kauban nimo ug ingna sila niini. Mauto nga gitawag niya ang iyang mga kauban pag-uli, gingnan niya ang iyang mga kauban. Mga igsuon, ingon sa taong maalamon, ang Mesiyas ania uban kanato. Musbo nako, ang Mesiyas ania uban kanato. Ang sukad niadtong adlaw tungod kay wa sila masayod kinsa kanila ang Mesiyas, naglingi-lingi sila og kinsa usa man gyud kanila ang Mesiyas. Human niadto ang matag usa kanila panahon nga mangaon sila, maghinatagay sila sa ilang pagkaon ug halos nga maghinungitay na gani sila kay wa sila kabalo basig ang iyang katapad mao ang Mesiyas. Iyawat na lang kung moabot ang panahon siya maluwas. Unya dili lang sa pagkaon, kung dili panahon pod sa ilang pagtrabaho, sila nagtinabangay. Ando naman sila yung mga nag-iya nga trabaho, pero pagkahuman sa trabaho sa usa, ligit siya muundang kay mangita pa og laing kauban, tabangan niya kay yawat na lang basig ang Mesiyas ni. Maluwas unya siya. O sa uban pang mga trabahoon, uban pang mga gihimo nila, kanunay nila nga gilantaw nga ang kauban mao ang Mesiyas, kay miingon man nga usa kanila mao ang manluluwas. Tungod niadto mga igsuon, sa hilabihan nilang paglantaw nga uban kanila ang Mesiyas, ang manluluwas, daghang mga kasilingan ng mga dapit nga naingganyo tungod sa ilahang pagtagad sa matag usa, sa pagmahal sa matag usa, sa pagtinabangay sa matag usa. Mao nga gikan sa 20 sa hinay-hinay midaghan sila pag-usab tungod kay lagi uban kanila ang Mesiyas. Mga igsuon, ang pagsaulog sa Pasko, pagsaulog sa pagpakiguban sa Ginoo kanato. Siya nga pulong, siya nga mao isinugdan sa tanan, siya nga kaniadto di nato makita, gani nadungga nato sa ikaduhang pagbasa nga siya nakigsulti kanato sa nagkalain-laing mga pamaagi sa mga propeta ug uban pa, apan karon ang Dios misulti kanato pinaagi sa iyang anak. Mao nga ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato. Uban na kanato ang Mesiyas, uban na kanato ang Ginoo, usa kanato ania uban siya kanato. Mao kini ang kahulugan sa Pasko. Ang pagkatao sa Ginoo diha sa matag usa kanato. Ang pagkahimo sa Dios nga uban na kanato, dili siya layo kanato. Mao nga sa ikaduhang unang pagbasa, giingnan kita, gipakita sa Ginoo ang iyang balaang gahom atubangan sa kanasuran. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Mao kana ang salmo. Tungod kay sukad karon sa pagkatao sa Ginoo,
ang Dios di nalayo kanato, uban na siya kanato. Mga igsuon, sa akong hunahuna, kano sa magita makaingon nga si Kristo na tao uban nato? Makaingon ba ta nga ang Mesiyas aniya na uban nato? Diha lamang kita makaingon nga ang diwa sa Pasko tinuod gayod kung ang atong silingan nga kaniadtuwa nato tinggi, kung ang atong bana nga gidungta nato, kung ang atong asawa nga gikasilagan nato tungod sa iyang nahimo, o ang atong anak wa nato madawat sa nanglabay panahon tungod sa iyang palpak nga nahimo, atong madawat. Kini ang tinuod nga kahulugan sa Pasko. Kung ang matag usa kanato maglantaw sa matag usa, isig presensya sa Ginoo. Kay miingon man si Kristo, kung unsa toy imong gihimo sa imo si kaingon, imo pud ning gihimo kanako. Sa pagkatinuod, ang Dios ani auban kanato. Nagkadaiya ang iyang hulagway kanato. Nagkadaiya ang iyahang batasan nga gipakita dinhi kanato. Siya naghulat nga atong tagdon. Siya naghulat nga atong alagaran. Siya nga naghulat atong tabangan. Siya naghulat nga atong panggaon diha sa matag usa. Tungod kay ang Dios diuban kanato. Ang Dios Emmanuel nagpakatao, nahimo siyang dunay unod uban kanato. Siya ania sa atong taliwala. Siguro mga igsuon, kung kita ang nahitong pawak sa bagyong sindong sa mga kaigsuunan nato nga atua sa Cagayan o sa Iligan, makaingon kahata ania ang Ginoo uban nato. Unsa kay kahulugan sa Pasko niining maong katalagman. Nga isuon bisan pa man o dili sayon kining maong kahimtang nga nawad-an sa pamilya, nawad-an sa panimalay, pero mahimong makahuluganon ang Pasko alang kanato kung kita mantigot ang mutunol sa unsay atong ikatabang sa mga taong biktima niining mga katalagman. Kung atong nakita ang larawan sa Ginoo nga nag-antos, larawan sa Ginoo nga gisalikway, larawan sa Ginoo nga gibiyaan, larawan sa Ginoo nga nagilaid tungod sa katalagman, tungod sa dili sayon nga nahiaguman. Sama sa unang Pasko, din si Kristo nag-antos sa kabaho sa pasungan. Din si Kristo gisalikway, din si Kristo wala gidawat. Kung atong madawat kadtong mga tao nga gisalikway, kung atong matabangan kadtong mga tao nga nagkinahanglan sa atong panabang, kung atong mahigugma, mapasaylo kadtong nagkinahanglan sa atong paghigugma o pasaylo, tinuod gayod nga ang Dios ania uban kanato. Kung kini atong mahimo, makahuluganon ang atong Pasko tungod kay ang Dios Emmanuel ania mipuyo siya uban kanato. Busa mga igsuon, kung atong tinud-on ang pagsaulog sa diwa sa Pasko, atong tagdon ang matag usa sama nga siya mao ang Mesiyas, ang manluluwas, kay siya mipuyo ug ania uban kanato. Palihog manindog ug ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios, ang amahan magagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Jesucristo nga iyang butong anak atong Ginoo. Ipanampon siya sa dalang sa Espiritu Santo, ug natawo gikan ni Maria ulay. Nagato siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus na matay ug gilubong. Niadto siya sa namamatay, sa ikatulong adlaw nabanhaw siya. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tulo sa Dios, ang amahan nga makagagahom sa tanan. Ubay siya aron sa hukom sa mga buhi sa mga namitay. Nagatuo sa Espiritu Santo, sa santos sa katolikong simbahan, sa pananambig sa mga santos, sa pasaylohan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing ulay katapusan. Amen. Mga igsuon, ang Ginoo mianhi sa kalibutan ug nagpakatao uban kanato aron iyang masinati ang atong kahimtang. Busa sa atong mga panginahanglan, muingon kita, Ginoo, buhia kami sa imong pulong. Ginoo, buhia kami sa imong pulong.
alang sa atong Santo Papa Benedicto XVI, sa mga obispo, kaparian ug mga laiko, nga pinaagi sa ilang mga nasinati sa presensya sa buhing Dios nga nagpakatao alang sa atong kaluwasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, buhian kami sa imong pulong. Alang sa mga opisyales sa atong panggamhanan, nga ang ilang mga pulong ug panumpa sa pag-alagad, makita sa ilang buhat, subay sa ehemplo sa anak sa Dios nga nagpakatao. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, buhian kami sa imong pulong. Alang sa atong mga igsuon, nga nagsaulog sa Pasko sa pagkatao, sa atong Ginoo diha sa balay tambalanan, ug mga prisuhan, masinati nila ang pag-abot sa Ginoo diha sa mga tao nga mipaambit sa ilang panahon, gasa ug bahandi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, buhian kami sa imong pulong. Alang sa tanang pangulo sa GKK, nga niining pagsaulog nato sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo, malaumon silang musalig nga ubanan sila sa buhing Dios diha sa ilang pag-alagad, ilabi na diha sa ilang tagsa-tagsa ka pamilya, silingan, kahigalaan, ug sa ilang katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, buhian kami sa imong pulong. May gugmaon nga amahan, nagmaya kami sa imong pagluwas kanamo, pinaagi sa imong anak nga nagpakatao. Magmatinud-anon unta kaming makigiusa sa iyong presensya ug mga pulong sa matag adlaw sa among kinabuhi. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsuon, pagampo kamoro ng ako kay inyong sakripisyo, dawaton nanta sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo ni kan sa inyong akamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tungkuslanan sa iyong santos nga simbahan. Dawata Ginoo, niining adlaw ang among halad, gikan niining halara, ani ang hingpit nga bayad sa among pagpakiguli kanimo, ug ingon man usab ang among bug-os nga pagsimba kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga way sinugdan ug way katapusan, nga sa katingalahang pagkahimong tao, mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hudlagway sa imong himaya. Diha kaniya, giila namo ang Dios nga nahimong makita, ug busa na dasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita.
busa uban sa mga anghel sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos Panginoon. Santos, Santos, Santos Panginoon. Diyos sa kagahuman, puno ang langit kumyutan. Sa iyong himaya, husana sa kaligtasan. Dahil kulong nagaanhin sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaligtasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-an, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bago ug tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasanglo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Magtuluwa sa kalibutan, kanang
among paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw na Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Benedicto among Papa, ni Fernando among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kadila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Ihatagan kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Sa dakong pagdaig, sa dakong gugma sa Dios Amahan nga nagpadala kanato sa pulong nga nahimong tao, ato karong daygon siya ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Sa mga langit, pagdaigong ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong ihaian. Kapuman ang imong pagtuon, dihi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalamon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Kung pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasayo kami sa mga nakasalatan namo. Dili mo kami itugyan sa pandan. Ibunuha, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngaymo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunobos. Kay mo man ang ihalian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang timaan sa atong panag-igsuonay.
mga igsuon, kini sa Yesu Kristo, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako anay magkalawat kanimo, apalay pamulong lamang ug mamayo. Samtang nagpakalawat ang pari, alang ni adtong dili makakalawat karon. Uban ni ako ning maong pagampo. Jesus ko, nagatuo ako nga anaa ikaw sa santos nga sakramento sa altar. Gihugugma ko ikaw labaw sa nga tanan, ug kay dili man ako makakakalawat karon sa imong santos nga lawas ug dugo. Hinaot paunta nga moari ka sa akong kasing-kasing, sa espiritual nga paagi, ug ayaw itugot nga mahimulag kami kanimo, hinunua sa gupa kami hangtod sa kahangturan. Amen. Ang tibuok kalibutan nakakita sa Dios sa makaluwas nung niyang gahom. Pagampo alang sa mga masakiton. Makagagahom ug tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Patalinghugi kaming naghangyo sa panabang sa imong kaluoy alang sa imong mga sakop nga masakiton. Aron human sila mahibalik sa maayong panglawas, makapasalamat unta sila kanimo. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita. O Dios nga maluluy-on, karong adlaw natawo ang manunubos sa kalibutan. Siya ang naghatag kanamo sa kinabuhing Dios nun. Itugot nga siya usab ang muhatag kanamo sa kinabuhing dayon. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa. Panglakaw kamo ug sa ulugon tang Pasko sa pagkatawo sa Ginoo nga puno sa kalinaw ug kalipay. Mga igsuon, hangtod sa sunod Sabado, ning samang oras ug istasyon, ihatod kaninyo ang santos nga misa sa Paulines ug Dreamvit Groups Philippines Incorporated. Daghang salamat. Salamat sa Diyos. Kasadyaning kaklaan, dapit sa kahimayan. Mauraya mong nakita ang panagway na masanagon. Bulahan o bulahan, si Jesus ating awitan. Awit na halandungan sa tanang Pasko, magmalipayon. Bagong buwing, bagong kinabuhi, tuyok sa atong mga kabati. Atong awitunog, atong laylayo, aron magmalipayo. Kasadyaning taksa, dapit sa kahimayan. Maulay among nakita, ang panagway na masanago. Bulahan o bulahan, si Jesus ang iawita. Awit na halatong sa tanang Pasko,
katahon ato ning Diyos ng bata. Yay!